back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Mao'y atong himuong negosyo. Ay, hindi lang. Ko pa oy. Ikaw na lang. Songs. Di ka gusto mo asenso? Kontento naman ko nini among kahimtanggod. Kontento ka? Or di lang yun ka ganahan makipart-partner na ko imok? Kaya mas gusto lang yun kang magkaaway ta. Oh, Sakto ba ko? Imok? Ha? ha? Sakto ba ko? Di, oy. Kasi di. Maog yun na ako nakita ron mo. Di ka makigsusyon ako kay di ka ganahan. Di ba? Wa kay salig. Hadlo kang manikas ko. Oh, no ha. Ayaw anaing. Saging. Ha? Di magkukuing na god. Ayaw na lang mok. Ayaw, eh. Ayaw mok. Maog yun na mok. Ay, di lagi, ing. Paminaw sagod. Di na ako maminaw nimo. Og ako ning timan-an mok. Ako gining timan-an. Di na gyud ko makig-amigo nimo balik. Ha? Goodbye, enemy. Oh, goodbye, enemy. Lugaw ang gining paing, eh. Kuya, nga ano sa ka kuya, ha? Si Paeng man lagi to. Lagi? Wala lagi itong naggat ako. Suko to ni mo? Oh. Uy, nga naman. Nasuko nga may balibad ko nga makignegosyo niya sa negosyo. Makigsosyo sa iyang negosyo. Ha? Makigsosyo siya ni mo? Unsa man sa negosyo ha, kuya? Ha? Pero kuya, mayroon sa nabalibad la kuya, oy. Kaya di man to siya kasaligan. Tuwaan niya. Bida kuya. Kuya, unsa day unta iyang ipasosyo ni mo? Negosyo gani. Unsa ka negosyo ha? Maghuna-huna pa kuno mi. Mas maayo sa loan kuya. Kay pwede babae, pwede laki, pwede bata, pwede sa tiguang. Kanaanan di eh. Pwede sad. Kay mukhaon mag yung tao. Ato aspaing na. Ingna doon ako'y nahuna-hunaan. Apin na kung di ka magigsosyo niya. Di lagi. Kung ano bang guna ka nang suggest manggod ka. Hey. Hilas! Ah! Ha! Hilas na ko! Ha! Ah! Ah! Ako pa'y ni Antonia? Iya pagunggingon ato? Pwe! Oy! Pwe, tuwa ko Ano laway. naman sa kapaeng, ha? Ito ka naman sa kaadang imong hagis-hagis ni, ha? Naglagot kong imok ba? Oh, ano man? Abi pa na kung okay na mo. Abi sa ganin ako. Pero siya mismo ang gusto magig-away na ko, ma. Siya mismo ang dili gusto nga magkauli ang maayo na mong kabubuton. Uy, mao ba? Ha? Kahilas ko day niya. Kaingrato ko niya. O say pagtuon niya siyang kaugalingon. Mabitaw nga galagot ko? Hila, Sara. Ha? Hilas day ka, ha? Adtoon ko to. Ah, oh, ma! Imok! Imok gawas diha! Imok! Hoy, imok gawas diha unsa ba? Niya naman ko na. Ay, hey! Uy, sorry na. Kuyawan ka na ko. Kalkalig yung buhok na. kuyawa baya na ako ni mo, oy. Ikaw lang ba? Kanang kurat-kuratan mali ka, no? Sige. Nakuratan no kog samot. Okay na ko. Okay na. Okay na. Uyo ko tayong balik, no? Ayaw na. Sige nang. Isulti ang imong tuyo. Oh. Nga nung mura magkag nasuko na ko. Di tuod. Nasuko man day ko nimo. Kung siya di mong ikasukan ako nang. Nganong imo magiaway si Paeng, ha? Ha? Nagtuo ba kog okay na mo? Pero dili man di ay okay para nimo? Dili ka man gyud ay gustog kalinaw. Gusto man gyud ay kagkagubot. Bangag sa ilong. Nang. Kadyot Si bangag sa ilong. Kadyot sa. Bisay. Nang. Time out sa. Time sa. Kisa may nag-ingon nimo. Nga akong giaway si Paing. Nga dili ko gusto makig-amigo niya. Ay si Paeng mismo. Awa na.
Na makak na spying. Unsay na makak? Oh, Si Paeng na makak? oh, oh, Jod. Ano? Di din na bakakon si Paingan. O bakakon man. Pero, wa na siya mamakak karon, Ibok. Wa man ko mangaway niya nang. Mibaliban naman ko nga, dili ko makigsosyo niya sa negosyo, kay wa ko'y alamag niya ng negosyo-negosyo. Kung may negosyo siya, musuporta ko. Kung may baligya siya, mupalit ko. Pero, makigsosyo? Ay, di lang ko anay kay walagi ko'y alam man na ng negosyo-negosyo lagi. Onya, be. Nganong niingon man siya nga dili ka gusto makig-amigo niya. Namakak lagi siya nimo nang. Gilain mo niya pagsabot kuya. Karas pa eng nang. Gilain niyang sabot ang pagbalibad ni kuya. Oh, uy. Buboy. Ni pauli na di ay ka, ha? Oo, pero malakaw sa pagbalik nang kaya na daw ikikuha. Sige kuya, adto na ko. Excuse me na. Uy. Buboy! Evaporate Buboy, ka. kadiyot lang. Nang. Buboy, kadiyot lang, dong. Nang. Oy. Dali man to siya na. Ay, mao ba? Sige, oy. Adto na lang sad ko. Sige nang. Kalit magkaluban pagkakitang buboy. Nagsabil. Sula yun ang sabil, uy. Bisugat man. Bitaw di ay, no? Nawagtang naman tuntaw niyang ganang pakit-cute ni mo, no? Please, kung magkaayo ka, gaganin na good nga, bagong ligo good. Nya, humot pa kayong sabon. Pero karon, baho naman kang singot. Alangan, be. Baho naman kang kwaknet. Yan. Samot. Bitaw kuya, uy. Alangan. Ikaw ba'y magtambay sa gawas tibok adlaw, ha? Kana may inita kag mayo, di ba ka man mausingot? Misod sa lagi unta kakuan, kanang mall ba? Para bugnaw. Oh. Ingon niya kung dagway mo suod kog mall. Unya nakasandor ako pagbalay. Nya nakachilas pa jud ko. Ano lang unta ka magdugay? Ha? Mibalik sa unta kadayon. Pwede naman unta ka nga mangitaglaing kuan, agianan, paingon din he. Simple na. Hey. Bitaw kuya. Dito man kong bilyaran gud. Nalingaw ra man sad ko. Bilyaran. Bilyaran. Oh. Mo na diha. Ay, Ki at lang naon nimo. kuya. Nagkita din mi ni nang aning ba? Kisa man na. Ay basta taga dapit na kasada gud. Muani ko to siya ugma kuya. Kinaa siya ikonsulta nimo. Lunes pa na ta kumabalik panambal. Konsulta mi iyang giingon. Oh. Indatin na lang gud kay gitanduan ra ba to nako. Lisod sa balibaran nimo kuya kun muanhi na. Malain niya. Sus, sinyor na ra ba? Dali ra may ubos. Nya, unsa man ako pag-entertain? Akong kantahan, ako sayawan pina Ilyas. Ha? Sayawan ako ha, unsa man? Nag-joke ka, kuya. Oh. Maisa ni mo, kuya. Eh. Masa na. Korne! Di katawanan? Okay. Oh, Katawan na na. Nge. Ay, pasensya na gyud kayo, Dok Imok nga. Nagsamo ko nimo karon bisan dili pa unta nimo schedule. okay raman nang eh. Unsa may untay kining tuyo nimo nang? Ay, akong ikonsulta nimo nga ako nga pa. Imong apo? Hain man. Ikaw ram lagi ako nakita. Ay, tuwa sa bay, wana ko dada. Uy. Luya gid ito siya. Uy, loya gutaon ay nga nagkiat ramang ganita. Oh, mo ba? Pila day edad man nang? Oh, hapit na mo 30 ay. Ha? Awi mo na lang tatong gida. Dako naman di ay. Nagtuo kong bata. Nalisod kayo dadon, Dok Imok. Mas maayo nga ako nalay mangonsulta nimo. Unya, ako na lang itodlo niya ang imong itodlo naka. Kay nga noon sa mga problema nang. Hoy, pastilan. Pwedeng baho ang ilok, Dok Imok. Ha? Unsa? No, lagi. Wajog ko magbino ang Dok. Pagkadaghanan na niya ka nang gipamalit o ka nang pawagtang sa baho ba? Pero may ipek ay. Aw, mo ipek lang og pila ka minutos pero mabalik yung baho ay.
Hilig tingali siya mo kaon og mga lamas nang. Kalabang mga sibuyas, unsa pa ng mga isog nga mga lamas diha. Di man sad. Nakasuway na siya tawas. Nakasuway na oy. Basta kay ang tanan na gyud, tanan na lang gyud tingali na iyang nasuwayan. Hala no? Patuan na lang siya doktor nang. Basig di na normal ba? Mas maayo man gud nga kaning doktor gud ang mo check up niya. Na, mo balibad man kung ingnon nga paatuon og doktor kay maligo na sad kuno siya. Mm. Kuan man gud kadang di maguna siya hilig maligo Dok Imok ba. Mong di na ganahan nga mulakaw-lakaw. Naara gyud na siya permis bay. Nga sa ato pa, maligo ra siya kung mulakaw. Mauna. Ay, usaray tambala na. Kanayang kabaho siyang ilok nang. Oh, Kanang paliguan siya kada adlaw. Hi, Imo. Paligo. Hi Bia. Hi. Uy, maayong buntag manang. tempa. Ah. Ha! Ikaw gad! Ha? Ikaw yung babayhan na ka ang nakaingon nga bahog ilok ang akong apa! Ikaw gad! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!